Ang kalingawan nga disco subay unta sa gisaulog nga kapistahan sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Tabuelan misangko na hinuon sa sinumbagay. Sa kuha sa video sa usa ka netizen, makita nga napuno sa mga tao ang Astrodome sa Tabuelan sa mga nagdisco. Apan sa tunga-tungang bahin sa Astrodome, nagkagubo tungod sa mga batan-ong lalaki nga nagsinumbagay. Matud ni Police Major Mary Jean Ensho, tigpamaba sa Cebu Provincial Police Office, nga duha ka grupo sa mga batanon ang nalambigit sa kagubot. Giingong mga hubog na silang misud sa diskohan. Sinaghiray ang pipila kanila nga nanayaw nga mihatod na hinuon sa linabanay ug misangko gyud sa sinukmagay. Nasikop ang duha ka mga batanon nga nanang edad og 18 anyos ug 22 anyos kay giingong misupol sa mga pulis nga miuwang kanila. Gipaladman pa usab sa kapulisan ang ilang investigasyon. Most likely, depende jud kung naay complainant pasakaan atong kaso. And pwede pod sa case sa Tabuelan, na-arrested nga duha tungod kay nag-disobey pod sila, na-disobedience and resistance to arrest kay primarily naman ay alarms and scandals basta mag-cause og kagubot. More so kung naay complainant.